naman din ang hitabo ni Nanay Lola. Oo, abi mo. Ay, maltrato na. Si Nanay ni mo Jinjin. Tukad sa gamay pa. Hangtod na midako na. Gipriso lang gitintahan sa kwarto. Preso Lola ka nang dili na makagawas? Oo, ay gawas-gawas. Ay, pagani ka. Kaya libre pa kang kagawas. Gusto na Nanay ni mo Jinjin. Ay, gitintahan. Siniriso dito. Pero dili lang din ko magpakita ni Lola Pearl o ni Mami Shane Pearl. Oo. Paglikay lang yung una. Labi na ni Shane Pearl. O Lola. Pa, ulit ako. Kinahan na yun email. Ayaw pa sa tis at law ang yung problema ni Shane Pearl. Tingnan lang mapatsak na yung problema. Sa dito matapos ka na tama. Mo na akong panikamutan pa. Pwede pa. Kung manawag si mama ba, papaulian na siya. O sudiin nga, libaw na ka sa tanan nga, pati sa krimen na ako nabuhat. O bahay sa akong panikita ni Papa Vincent, palihog, hayong sa siya sutii. Ako lay bahalag ng sulti niya. Kung tugutan ko sa mong labaw, bularga ko sa Manila. Budo akong barbensin. Bisag, huwa ko inahong ikatubang niya. Pugsun ko lang. Arog pangay ko pa sa ilo. Ang sa ganun mga himo. Gas barbensin. Kamao nag-ato sa silot. Nga alang ang talimo niya. Gusto dyan kayo ka pa. Ay makatupog sa kabuutan ni Papa Vincent. Liwat si Jinjin ni Papa Vincent. Bukan. Sayang lang kay tagal din si Jinjin. Ayaw nagbuhat atong gibuhat ni mo ha, ni Jinjin. Tigalig matintan ka sab. Dili na gyud pa. Kung makasapam gani kong usab ni Jinjin. Ako mismo. Akong silutan ako kauglingon. Magpusid tingali ko. Ayaw sa dana email. Dako ka ng saha. Huwag sin ka na. Pag matulong lang yun, gadili ka na makasapag-usap. Mas laling maayo nga mag-apog pa sa Ginoo. Kaya Ginoo mo tamang kung magkanunay. Sige pa. Salamat kayo pa. Ato na ko pa. Kung adto nanday ka sa kwarto magpa-aircon. Ikog manggo. Sweetheart, uy. Nitabang bayat na pagbayad sa kuryente. Isa na sweetheart. Kung may ko kapagdinan sa pagod. Sige na, bali at tatasod na. Sige. Ugi Panginoon. Ang taon si Elmo. Kalugay ko ang dalawa. Nasugamak sa kamalita ni Shane Pearl. Niyaring taon sa sopa na to. Kaya wala man gud pa sudla sa kwarto ni Shane Pearl.
Shane. Jinjin? Lula. Ngayon lang. JP, water, Lula. Oo. Ala. Si Elmer ba? Huwag ipasod na ni Schaefer sa iyong kwarto. Narain lang sa sopa na to. Luoy ka ayo. Sabi lang. Ayaw lang pagpahilang mo. Sige, Lola, ha? Sige, hatod ang tubig mo, JP. Sige. Ako sir, mapay ako pag naman grocery. Liguwa lang ko kay inom sa gusto. Sige, Lola. Alina! Inay. Asa naman sa maghay? Kinahanglan dyan maghay ta? Bukas na ba yan akong tiyan? Maon na. Kuya makagsige kaon. Nya, sige lang inumubog ng tubig. Nya, soft drinks. Sige lang katog. Ang angbi, lami man ikatog. Lami sa ikaon, lami sa tuwing namubugnaw. Shane, karong hapit na ka mga anak, kailangan maglikay na ka ng mabutanga. Kailangan mo inom ka bugnaw ng tubig. Soft drinks. Di kayo na. Di na maayon mo. O lagi, Dok. Tumanon ako imong prescription. Sige! Bugal-bugal ni Diyos ko. Sige, magkagtanhan ako si Card. Minta maliwat ni mga atong anak si Elsa. Shane, bisan asa maliwat. Bisag nimo, okay ra gyapon. Okay ra po, pero dili lang ta maparihan ni Jinjin. Okay ra po si Jinjin, sweetheart. Kasama si Jinjin ba? O lagi, pero minus kaayo sa iyang pagkagwapa. Retarded siya. Dili ko gusto na maliwat niyang atong anak. Never. Huwa ko mangandoy na, mga lakog abno, no? Tana na, maghay magkata. Target. Shane? Saan ka? Sakit siya kung siya. Basta mag-relax ka na. Dato natin ka kita na. Dali. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumon.